Og nakabantay mo anang mga gipang spray ni boss. For flavoring po na siya, it's a mixture of coconut vinegar and honey. Char, dugay ko ito na to ha, sa Ginoo ko. Og sa dihang gibalin na kay medyo na itom-itom na bitaw gamay ang dughan niya. Sprayhan na pod para mo lamig sa mo samot gajud kalami ba. Hay. Agoy! Ako naglaway ang tawag nga nag-voice over naman ta ko ane. So, unta ka mo po, nagdaghan na tani nga naglaway. Bukaw-bukaw ang Diyos. Oy, sama mo, agam!